Uyon ka nga iyang bana. Oo, yun. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Oo, dawaton padre. Forever. Oo, padre. Timani ang balaod sa simbahan. Ha? Dili iuli, dili ilisan, labi na nga dili dugangan. Uyon ka na. Dili. Ha? Osbon ako. Ma-viral kin mo, bantay mo. Bantay ko rin uli. Osbon ako ha. I-edit rin yan na ninyo, ay nag-viral. Ma-feel ko na. Ito. Basta ang balaod sa simbahan, dili iuli, dili ilisan, o dili dugangan. O yun ka na. Dili. Oo. Oo. O yun o dili. Oo.